Ikaw ba? Basin po mag-uyab-uyab ka. Manguyab ako, mga humor ako ng hotdog. Unya ako manguyab sa mga kanang kuan. Basin ato yung asawa dito unya. Manguyab ko. Manguyab ka nga asawa mo na ito hindi ko problema. Ay, di ko manguyab pa na yun muna. Di ko manguyab. Ay kanindot dili manguyab sa basin unya. Magtago-tago kay naas mama unya nagtago-tago og datong ikaw ba uyab. Ako ko yung uyab. Kamo di man mo pabiya sa ako ah. Unya ako'y matigwang di ka ko ninyo biyaan? Hindi. Woo! Di. Di ka ha? Panggaon ka ko ninyo? Tagaan pa ka kunyog kape? Ay, ba, oy. Taro. Ayaw pagkatawa! Ayan. Ayaw pagsulti. Ay, na. Ayaw pagsulti. Ughe. Anak Ano na ba? ko, mama. Be, nga, unsa may rason na dili ka muyab? Alangan ka. Kung nay uyab ang kuan ang banan ako isang tara. Ah, mga bit lugar. Oh, Oh, di pa ka ana duha mo ba asawa? Kuan. Ha? May asawa. Ya, duha ka mo asawa na itiglaban na itiglungag. Ay, di ko oy. Murang tag kaluha kaluha. Di ay kaluha. Manindot na nang duha ka mo asawa. Wow. Di ka mo kuya buya basin magtago-tago. Nya gwapo daw kayo be, di ka mo kuya. Nya naibog man ka. Ha? Naibog man ka. Ay, buko ko. Ha? Ha, pugan ka ha? Apugan ka ha? Be, da be, may ako'y pangutan na kung matiguang na si mami o ate manon ka ko ninyo? Ah, Unsaon man nimo si mami be? Maminaw ko, kung matiguang na si mami. Iluhan. Ya di na wow. Iluhan. Nya sa pa? Ang hugas. Ha? Ang hugas. Ano iwasan? Rapa! Wow! Manilhig. Sa pagyod. Manrapa. Sa pagyod. Kape. Unsaon man kape? Mangapi ikaw. Unsaon mo kuya? Di naman ko kabaw mo kap mo kuan. Mo init og tubig. Ay, ako. Mainit. Di unsaon pagyod? Ha? Unsaon pagyod? Panon? Wala na ligo-ligo. Ligo. Ligoon. Maligo ka kasi kuha. Ah. Ya, di naman ko kabalong muhungit. Humipan. Eh. Di ka mapulaan. Di ay. Kalugayan ba may una ah, sa ni mami ay. Tigwa nga ay sige na lang taghungit ani kapuya ani. May di lagi na kain na. Mo gyapon pagkabata. Oh, Di atiman. yati man no. Nga gikapoy si mami no. Kay sige pag hirap sige anak mo. Sige anak gitu. Sige anak. Paparang. Ya, ikaw lang ka. Ikaw ka. Kanang bay. Ikaw imo kong ate manon matiguan ka? Ha? Hoy na, imo ka ate manon matiguan ka? Ha? Di man ka pabiya sa kuha. Di ka ko nimo biyaan? Taro. Nindota dahil sa paminaw og panggaon dahil ko ninyo no nya si papa. Si kami duha papa dili nakabalong muluto, di nakabalong mukuan. Kung magdakog na silang gaaw kami, ako sa imo, silang ga kang papa. Kung, Uyag wala silangga kay mag nailakaw silangga. Ah, di ako palakwon. Wala ko ayaw pag Kay ato. mukuyog ni siyang uyab. Na, ako bunalak. Ayaw din bigkuan. Di, eh, pugso na kung di palakwon. Pugso. Naluloy na kasi mami si papa, di nakabalong kuan. Bunalan, di na ko bunalan sa ba. Kuan na ako kana pugson ba? Ah, Nya, asa man mi mukuha og bugas, wala may bugas. Manarwaho kami. Sa may trabaho ninyo kung dili mo mo maro eskwela, dili wala mo may trabaho. Ay, kapareha gud Guna? na. Ay, kanang kuan-kuan gud kanang mag. Maestra. Maestra? Ah. Uy. Ay, mga pulis. Nya. Makasweldo na day ana sa pulis. Ay, maestra na kay. Dako mo nagsweldo ang maestra, ma. Dako dako po gamay. Ang pulis. Ah, dako dako po jutay. Nga what if kung di ka humal eskwela, mangguna ra, manglabada? Ah! Ne! Mo nang magtuon gyud. Kaya arong makamaog gyud. Ay, ana ma, barog. Nya may mami, gikabuhi ko. Nya sa may buhaton nimo gikabuhi ko? Ay, kuha nagbote. Ha? Bote. Di ba, te? Bote. Luto nga bote. Maigon lang ang bote. Ibutang sa kandila. Di ka mapulaan sa ako. Ni ay sabi katiguangan ni hasula gid tiguangan ginlantag atimanan ni. Magtigpakaon, sige. Wey! Ay, kanang gamay ah. Lisuda dyan na napakanon ba? Ana! Ana! Yago nga na po ko'y katiguang nako. Nya, Ay, kuanan! Suko ka? Ah! Abunaran ko nimo. De. Bunal ka. Ding kong bunal. Mindota day anak kung palanggaon day ko ninyo. Bukuto ni. Asa? Di man ko to? Di. Halong daan na siya. Club. Wa ka ni kuto imo kuan skin. Di man ako man itong liog. Ha? Itong liog. Di o kuto? Oh, tanawa akong liog. Kuto siguro ko. Ay, Nya, si mami ug si papa luoy kay walay bugas, walay kwarta, ana ba? Ah, hatag yung kwarta. Hindi ka mapulaan og dili na mi nimo o di ka na sige na lang ni pangayo. Basin imong mabana masuko, dili mi pataga ag bugas, dili pataga ag sudan. Dili pataga ag kape, kay masuko imong bana. Dili mi pakanon sa Di imong man bana. ko mamana kan di ko kasukan. Murjapon. Maingon na, "Oy Jinpit." Ay, maingon man imong bana, "Oy Jinpit, sige po kag hatagan na imong mama ug papa og bugas oy. Wa may mga trabaho. Sige kag hatag og kape ana, wa man ay mga trabaho." Ay, Sige ra nagpabuhi. Mama, mana kung yati man ko gamay. Oh, mo. Mayo unta ang istorya ha. Bahala. Hindi ko muyab sa Ano man na? Na okay na to. Ay, ano to? Okay na to. Bye bye. I love you all. Don't forget to subscribe and also our channel, like and share. Thank you. Bye bye. Hi. Thumbnail.